Basta tayo ng ato ng doktor. Sunod si Mana. Kung nanay kwarta, may nga nag-doktor nga. Uy, na, siya nag-imong kasing-kasing. Congratulations, ing na nako. Hi guys, masang adlaw na yung tanan. Salamat ako sa Ginoo kay nakamata pa ko kang masawa. Unsa ko na guys kanang nay wa pa may kabalik sa ospital kay agamang kwarta lagi kuwang pa sa Philippine Heart Center lagi og magpa opera ka didto kay didto mas private kay kuan man didto aging sa doktor kinahanglan gadyo kuno mo daw og kwarta daan 700,000 man to ilang pangadyo para ay kuan ka as kasuhon ja o pamidan ng kwarta ha mutaghuwat sa kog inom daring green barley kay kuan lagi wa may kumo sa kanang pagsuway ba ja basin dayo karang nay maloy a Ginoo ja kaning green barley mora ni kuan day paagi nga maadyo ni sakit ang kasing-kasing. Lagi nang takuran ni taghuwat nga nangita-ngita pa mig kwarta nga ikadawon sa ospital. Pero basta nagigmuloy Ginoo. Karon ay di aday ko kaoperahan. Maadyo ko dan ng green barley. 20 ni sa kakuan ka bottles ngani. Unja. Dapat sa capsule na kuan dyan siya para dyan kasing-kasing na Heart Plus. Nja, capsule ni siya agpamaagi na ni sa pag-inom na kaning nga ni nga green barley bitaw nga kuha man ni kuha ni siya kanang naay powder nja imong butang ag tubig tunawon nja isagol ring capsule kuha ka buok upat nja gang nahurot nga barley tulo na tulo nja, kuha man po karamay. Nabentahan mo pag ang pamati. Hala. Masid mo na ni pag-asa siguro nga. Maadyo agang kasing-kasing. Maulian ko. Mauna siguro ni. Kaya sige lang ito ko ampos Ginoo ng hilak ko. Nga. Adyan kita nga dos Ginoo nga. Kuha lang ko maulian. Maulian jud ko, maadyo ko. Nja, masid mo na ni paagi lagi. Maulian ko. Nja, karang nay 20 man yung kabutilya. O kara o karang nay bisag pila ang mahurot dani karadlaw. Kay kuan naman ni siya karang nay food supplement. Di man siya ingang maka-overdose. Kay food supplement ra. 20 ni siya ka bottles. Nja. Gahapon adlaw agang nahurot. Kuan na tulo. Dalahin na pod karon. Mutuno na pod ni. Ja. Karang kuan lagi. Karang nay. Malawira lagi Ginoo. Maadyo lagi na kasing-kasing daling green barley. Basin po na nigato naman sa ospital kay na iman tong doktor nga inigbalik na namo na ako yung mga test nga na kunoy nay kamera nga isud sa baba. Ja. Parong dari ja makita na kuno sa kasing-kasing. Daot. Basin sa ining tanapuhon dadto. Okay nagang kasing-kasing. Ulian na. Naginoo ko. Tabangin naman pugunan jug ampo guys. Nga. Karang nay maulian na sakit sa kasing-kasing. Maadyo ra ni. Daghan man ang imong daghan pa ni. Unsa gahapon nagang adlaw ha. Siguro jud ko lubog-lubog. Bukag gihangat ko. Unsa si Ate Ali lagi nig kuan na ho nagsamok. Minsan nga adto tas ko ante sumol kay nata imit. Kay tagaan ko nung kag green barley. Oh, pagagasan po kong lakaw kay wala lagi basindig. Nangi masindig nga maulian lagi. Unsa? Ako ni, itagaan ko og green barley sa mga pang ingagaw lagi. Tagali siya rapod si Kuan. Ate Jacqueline Bertudaso likod og si Kuan, Ate Susan Kokilya. Sila andyan na po ito isang kaaban na nga si karang nay Ma'am Terry sa ngay na. Pasalamat po ko ni kay isang gi kuan ko gi massage. Sabin tabag ang pamati kay masakit pa ning mga abaga dani nga na.
Isa ko ang gapon, hilot-hilot. Maadyo tapos pamati. Lamian, panghilot, nagbiti-biti. Apang giampo sa Ginoo lagi nga. Maadyo ron ta ko namin kuan. Green barley. Kani. Siguro ni solusyon nga. Mauli ang kasing-kasing lagi. Basig ini nga to na sa ospital matingan ng doktor. May na nga, uy! Nauli na mag-imo kasing-kasing. Inanaan sa ako. Magpatimpla sa akong limulog sa kaya na pang imong karon. Yan sa pangudto. Si limul may tigtimpla. Kay nag-inom ko na ni gabi alas 9 pud. Unsa? Karang alas 3 sa kadlawon. Poka pa kong limul. Inom na pud ko. Unsa? Basin og ginigbalik na sa ospital lagi. Maulian na lagi ko doon sa ang gibati sa ang kasing-kasing. Maadto na lagi ko. Karang mahurot ni nang 20 ka buok. Ulian ako lani. Pasalamat dai ko mga tao nga nagmahal agad na. Grabe nagharang agad kaadto din guys. Nga nagmahal na. Salamat jud kaadto sa inyong pagmahal. Salamat po sa inyong gihatag nga kuan. Karang nay financial lagi nga para sa ang pag-opera. Basin dai og kaya aras Ginoo di ra ko ma-operahan. Naadto ra ko daning green barley lagi. Kay daghan ang pinag-testimony nga naado sila dani. Kuan karang nay. Pasalamat ko sa ang mga kabatchmate po ug kanang mga classmates sa high school nga nihatag pud sila nga. Grabe salamat ka adto ninyo guys. Di na mo ko mention kay ingon sila nga di na magpa-mention. Ginoo na may magbawa sa itong kabuutan. Basta man kamot jud ko nga maulian ko. Maadyo ra ko dalit ang sakit lagi. Guys, mga naagang adlaw, wa ko naka-vlog. Pila pud ka adlaw nga wa ko naka-vlog lagi. Katong ahang i-upload nga vlog gabi kuha na to. Dugay na to siya nga video diha patos karang nay Lunes. Martes, aras sa sugpong. Karon ako ning vlog ug otro. Katong gikan mis doktor nga, ginan ako sa doktor nga kinahanglan na jud ko operahan. Nag-live nung ko dagton sa pag-ugma nga nawa ako naka-vlog kani pahuway ko kay agang hangat ba ni sa kunson agang hangat sige ko naglubog-lubog. Salamat agkos Ginoo kay nabintagang pamati, nagaparumbay na ko to silingan. Ilas koan, ate si Vera og ila ate Sally, nanumbay ko radto. Mabutan sila dari. Salamat kaado sa tanan nga nagmahal na. Salamat pud sa tanang nagampo para na. Kuan guys karang nay maadurale ko puhon, maulian ako. Basin og karang nay ini adto sa ospital lagi. Wala na ni problema na yung kasing-kasing na ulian na ni. Adyo na ni. Kaya sila ang gisuot guys, sinatag ra pud dari ni ate. Kay pag-ari lagi na mas buhol. Agang gidang sa nila gamay ra gadzud. Kasagaran sa ang gida mga dress, kwarto. Ito masulot ka buok panglakaway. Kay walay na limit sa eroplano. Karon ang daghanan na yung kung sinina nga nadugang. Kay kitagaan kong ate dari. Ate Sally. Daghanan kaado sa kapupos ng sinina. Daghanan kaado. May mga short na t-shirt. Mga sleeveless ni siya. T-shirt. Dapat kuan, dapat gaji bag kung pa kung nang gisuot jud travel, dapat gaji price na. 1,200 kapin. Wala ko nang gisuot idang gate batas batanganan isang hatag na ha. Dapat kuan, karang nay, kani. Karang dry fit nga kuan. Nike. Nike ba ni? Malaki na Nike. Nike kinat-ketan. Bitaw guys, why kinat-ketan bago ni. Dagan ako sige na noon. T-shirt. Ang
Pangunaray ni dari pasuot-suot lang. Ang dapat sige panghatag ng mga siksi nga mga short. Mga dyan naman yung suot-suot na lagi dari kay aron di agang sila na magbalik-balik kay gamay ramang gida. Dia. Karang nay. Kuan short nga. Ani? Sana puruntong. Puruntong. Ganahan ko ingani. Sa una na ko ingani ang gipalit sa Divisoria, abhak magkunot. Dili ra abhak. Kay nipisun. Pero kan si Damian, lamin si Zagtila na, lamin si Zagtila kay original. Ganahan ko daghan ako short. Aso lang nina ako ikapuli-puli. Suot dari dapat. Ganahan po dari kay pinabigot na. Pinabigot na short. Ganahan ko. Takat dito kay siksik ajo. Bustot na gano'n ang para na isuot na. Dapat. Daghang kadyo panghatag nita. Short. Huwag pag ito daw ni. Buong labhan. Hindi dapat putiun nga short. Huwag ito nis puti na isuot na. Dalit na mapadjak mo. Brown na ni karukasan kay. Bisig asa naman ko maglubog-lubog. Hindi dapat short nga. Rakakiwa. Ano siya ka nang nai. Mag-inat ba? Hindi. Dapat. Kari. Short. Daghang lagi bisis sa mga short. Ha. Daghang ako short. Daghang may lagi ngida. Hindi. Guli na hadani makabagod na po puhon. Guli na buhol. Dapat na. 60. Di sila makasukod. Sila ay sa dani. Ay. Sila mayor. Ay. Mga ragam sila hawak. Ako kay. Ang hawak ko rin kayo ng gamay man. Karon kay gahaw kay bad size naman manang sakto dun ang tanan. Puhon-puhon ug kang nay patambot tupo nga na di na masakto. Daghan pa mapimusunod ang suot kay dapat alyana. Napasliksian. Agang mga karaang sinan bitaw sa oras ko tong mga gagmay katong nainiwang ko kadyo. Ito amang alyana dagaban to ang liksi. Naman og makuana ni di na panhama suot. Harap ang ipakuan nila. Ihatag. Sa maora to guys. Motor ko salamat. Salamat sa mga tao nga nagmahal na. Shout out day ko ni Ate Mads. Salamat kadto Ate Mads. Sa imong gi kuan. Gihatag grabe salamata. Unsa? Salamat sa tanan nga grabe naghahanap jud kaadto nga nagbahal na he. Kanang hatag dad sila financial nga para sa ang pagpaopera. Basin dayo og kanang nay malo ora Ginoo lagi. Adyan giampo nga. Maadyo ra ang kasing-kasing. Kanang nay maulian ranis kanang nay barley ang giinom kay basin day maora ni pag-asa lagi nga maulian ang kasing-kasing basin day ini katon sa doktor sunod si mana og nay makatigo na may kwarta ay nga nag doktor nga uy na dyan naging kasing-kasing congratulations ingnan ako adyan na dyan salamat ka adyo sa tanang nagmahal kubatir lagi ko manikamot ko kung buhi lagi nza ibaw man ko nga kani karon ang gisagubang nga problema kuan ra ni pagsuway ra ni mulabay ra ni humandani wa na nza maulian lagi po maulian ako sa sakit wala ra sa Ginoo na kaya kita ampo tas Ginoo kasing-kasing muli man dyan ang Ginoo nza basta guys maulian ra ko nza. Salamat sa tanan nagmahal. I love din yung tanan. Amping mo ug asa mo karon. Bye-bye.